Happy 9.5 million road concreting project sa kagamanang probinsyal dito sa Barangay Antipolo, Dapitan City, mahumana karong bulan sa Mayo ning tuiga. Sayro na to ang dugang detalye gikan ni Lorivi Kabilin. Pinaagi ni ining 9.5 million pesos nga road concreting project sa kagamhanang probinsyal, makumpleto na nga sementado ang dalan gikan sa Barangay Antipolo hangtod sa National Highway sa Uawun, Dakbayan sa Dapitan. Gibanabanang sa sunod bulan sa Mayo, mahuman na kini nga proyekto. Gibanabanang nga mahuman sa bulan sa Mayo ning tuiga ang 936 meter road concreting project nga gipunduhan og kapin 9.5 million pesos sa kagamhanang probinsyal didto sa Barangay Antipolo sa Dakbayan sa Dapitan. Pinaagi niini kompletong sementado na unya ang dalan nga agian sa mga lumulupyo gikan sa Barangay Antipolo hangtod sa Barangay Uawun ug ingon man mamahimong 2 lanes na usab ang kasamtangang nagpabiling 1 lane lamang nga porsyon sa ilang kalsada. Matud ni Barangay Kagawad Gaudencio Bahian nga kini gikalipay sa katawhan labaw na nga dako kayo nilang gipangandoy ang maong proyekto. Gipaambit niya nga una na siyang nakapangayo kaniadto ni Governor Roberto Uy og road concreting project din kini gilayong gihatag og giimplementar sa gobernador. Apan sumala ni Kagawad Bahian nga porsyon lang sa maong kalsada ang lakip nga napasemento. Nalikamot ko nga unta makapangayo dito ni Gob og si Gob usab nga akong gihangyo una nangayo ko bahin sa concreting. Iyan ang gihatag pero di po kumpleto. Muli karon nga iyang gitiwas. Tungod kayo na po ito problema itong panahon na nga doon naman yung usang katao nga tanod po sa barangay medyo gipunggan ang pag-clearing kadili daw nila ipasinto. Tama ito, loong dangan. O karon, iya na po nga ginungagan ni Gob ang maong proyekto nga concreting. O muna ni karon. O ning maong problema karon, nagigib na medyo konflikto. Kaya ning maong area karon nga atong gitindugan, na script na unta ni sa bako sa kontraktor. Pero kay nahibawaan man sa city tingali, pagka ugma, gipaangata na po og leader, og ila na pong giscript kay sila yung siminto. Pero sa katapusan, wala na gyud na pugni o karon na padayo na gyud ang maong proyekto sa kagamhanang probinsyal. Gani, dako kay ko upasalamat ni Gob. Tungkol kay kadaghan kay proyekto ngayong gikahatag din ni. Kung ibahin sa politika, wala sukan si gobernador nga bidaog ng among barangay. Apan tungod sa kalumo sa iyang kasing-kasing na nguyon siya para sa mga tao. Dakit sa mga gipaabot nga proyekto sa probinsya nga napahimusla na sa katawhan sa Barangay Antipolo, mao ang water system, 500 meter road concreting ug mini covered court sa ilang eskulahan, diin kini gipangayo gayud sa mga ginikanan ug magtutudlo aron sa panahon nga anaay kalihukan aduna nay kasilungan ilabi na ang mga magtutungha. Gikan dinhi sa Barangay Antipolo, Dapitan City, Lorivi Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Shariza Haralves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.